Sa kamaturan part 2, sugod sa pagpadayon sa pagtuon sa taong walang kasulatan. Apan sa dili pa, idugo nato una ang atong mga ulo alas pagampo uban ni Evangelist Wilfredo Bandibas. Pagampo ta mga higala, mga kaigsunan. Dalaygon og silimbahon namo nga amahan, ikaw ang Dios nga makagagahom sa walay katapusan. Ini matahong matakna sa kaluntagon na kaduol kami sa imong halangdon ug hamili nga presensya. Ginoong Dios, pasaylo ang matag sa kanamo. Diin man kami napakyas sa among nahuna ug sa among pulong aron tapos kami makaduol kami sa kabunaton sa pinsay. Ginoo, kung nagaampo kanimo kauban sa elder pasukin sa among teknisyan, itulog Ginoong Dios, nanginintag na among giapil pag-ampo ang amo ng mga minahal ng mga kaigsuonan o minahal ng mga higala nga nagapatalinghog ni ninglandong sa kamatuoran ug itugok amahan nga balaan nanginintag na samtang amo nga mapatalinghogan kining mensahe gikan sa balaan nimong kasulatan. Ginoong Dios, masayon ikaw sa tagsa-tagsa ka problema ug giatubang sa tanan namo nga niminaw ni mga taknahan. Adunay mga minahal namo nga mga higala ug makigsunan, adunay mga balapian. Ako nagaampo Ginoong Dios na dili kami malipayon pagka alagad kanimo, adunay kami balapian nga gihambing ug masayon kami o Dios nga ikaw lamang ang doktor sa tibuok universo. Ikaw ang makaayo sa tanan ng mga sakit na gihambin sa mga katawhan. Usa ni mga takna, ako nagaampo Ginoong Dios na ang tanan namo nga patalinghog ni mga takna sulod sa isa ka oras. Nagaampo ako amahan ikaw magapanalangin sa ilang tagsa-tagsa kapuloy-anan kung na sila mga problema. Ginoong Dios, nag-ampo kami nga imong bendisyon ug panalangin matagamtaman sa matag usa ka namo. Ninintag na samtang kami magatuon sa pipila ka mga takna, itugot Ginoo nga ang kahon sa balang Espiritu Santo magauban magagiya samtang usa ka namo samtang kami magatuon ini mga pulo nga among pagatun-an karon. Itugot Ginoong Dios nga maawir ang tagsa-tagsa ka mga katawhan alang sa imong giandam nga kinabuhi nga wala may katapusan. Ningatak na sa kabuntagon kung nagaampo amahan, dili lang usab sa amo karon nga nagapatalinghog, akong iapil pag-ampo Ginoong Dios ang tanan namo nga mga kaigsuonan ug ang tanan namo ang mga Bible study, tanan namo ang mga interesado ang katawhan. Kag itugot Ginoo nga makusa kaming tanan sa pagsaknay sa inyong gamahanan ng mga bukton, maligay kami sa tanang katalagman, mga disgrasya ug bisan pag Ginoong Dios sa mga balapian nga gikan karon sa kalibutan. Iningtak na ako nagaampo kanimo amahan na walay usa ka namo nga mawala, kaming tanan makabaton ni anang imong giandam kinabuhi wala may katapusan. Salamat Ginoo na ikaw nagadungog sa among pag-ampo, amo kini ginisalin sa ngalan ug gahom ni Jesucristo ang manluluwas. Amen. Amen. Sa dili pa ta mapadayon sa unahan, mga kaigsunan mga higala, maminaw na kita nga mensahe pinakigawin.
Daghang salamat sa maong awit, mao to mga kiglaan, mga kisunan atong timso. Ang awit naghisgot nga tumanon lamang nato ang ihang kasubuan haron nga atong maangkon ang kadaugan. Nindot kaayo mga kiglaan, mga kisunan. Kung tagaan nato og bili ang mga ulawiton, maka hatag gayud nato og kadasig alang sa pagpang-alagad sa atong buhi nga Dios. Walay lain gitumong mao ang kasuguan. So, mga kiglaan, mga kisunan, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa maong awit. Sa dili pa ko mo padayon ngadto sa unahan, magpasalamat una ako sa tanang mga kaigsunan nga nagpaluyon ini atong programa Landog sa Kamatuoran Part 2. Salamat mga kahiglaan, mga kisunan, labi na sa ato ang mga elders nga nagpaminaw karon nagsunod kang Elder Gaga Firulino, kang Elder Jory Carpo, kang Elder Reri Monticlaro, kang Elder Alaban, kang Elder Elorde. May buntag kaning tanan. Salamat kayo sa inyong pagsuporta. Ug ingon man sa tanang mga kaigsunan nga nagpaluyon ining programa, hilabi na kang engineer Israel Reformina, kang engineer Abner Calapis, nga sila ang mga facilitators nining ato ang programa karon nga na-realize. O maibuntag usab sa tanang mga katawhan nga nagsunod nining atong programa Landog sa Kamatuoran. Maibuntag kaninyo mga igsoon. Niatong miaging Miyerkules, atong gitun-an mahitungod ining pagkatinugyanan. Kitang tanan mga kahiglaan, mga kisunan, gitugyanan sa Ginoo sa tanang butang. Atong mahibaw-an nga kita gitugyanan sa Ginoo sa tanang mga butang diha sa Henesis Kapitulo 1. Henesis Kapitulo 1, naghisgot ang Diyos nga kita gitagaan niya kagahom sa buot nining tanan. Ato kining makita dinhi sa Henesis Kapitulo 1, versikulo 26. Ang Diyos nag-ingon, og mingon ang Diyos, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway, ingon nga kasama nato, o magabuot sila sa mga isda sa dagat, o sa mga langgam sa kalangitan, o sa mga kahayupan, o sa tibuok nga yuta, o sa tanan nga nagkakamang sa ibabaw sa yuta. Kita diay mga kahiglaan, mga kisunan, sa diha nga tuga o gihimo sa Dios ang tao, gitagaan kitag pagbulutan sa Dios sa tanang nga ania ining ibabaw sa kalibutan. Kay nganuman, walay lain nga mugna sa Dios, gibuhat sa Dios nga ihagid mismo giumol maong tao. Unya ang tao giumol sama sa dagway sa Dios. Por iso gani nga kita mo gitugyanan sa Dios sa tanang mga butang. Kita mo ay magabuot niini. Busa atong tima mga kahiglaan, mga kasunan, kining pagkatinugyanan. Kay kita ang tinugyanan sa Dios tanang mga butang. Buot bang ipasabot nga kining mga butang nga gitugyan sa Dios dinhi nato, ato bang panamas-tamasan? Kaya bisan man sa atong nakita, kay lagi kita gitugyanan sa Dios ning mga butang, ato ba ning pasipan-an? Ang Dios iyan itugyan atong lawas. Sama sa Dios. Sama sa Dios ang dagway. Ang pangutana karon, ang kining atong lawas, ato ba ni ang daoton? Ato ba ni panamas-tamasan? Ato ba ning lawas? No, nga gituga sa Dios. Ang Ginoo
nagsulti, nagtambag nato pinaagi ni Apostol Juan nga ana ang mabasa nato sa ikatulong Juan versikulo 2 nag-ingon dire hinigugma gipanghinaot ko nga mauswagon unta ikaw sa tanan og nga magamaayo ka sa panglawas maingon sa nasayran ko nga mauswagon ang imong kalan unsay panghinaot ni Apostol Juan mga kaibigan kaigsunan maaytag panglawas ngano mao man ang gisulti ni Apostol Juan nga maaytag panglawas tungod manggod mga kaibigan kaigsunan ining tawo manggod abusado usahay ang lawas abusahan nganong abusahan man ang lawas tungod lagi kining lami magpatuyang na lang tungod sa lami abusuhan ang lawas tungod kay wa manggod mahibalo nga ang kining atong lawas manggod templo sa Dios mo nagikinahanglan gyud nato mga kaigilaan nga magtuon ta nga kini atong lawas dili nato panamas-tamasan dili nato tagaan og sakit kaya ang atong lawas templo manggod ni sa Dios mao na nga matupan evangelist ni atong miaging Miyerkules iyang gisaysay ang kining mahitungod sa mga butang ang mga kapadaot sa lawas. Unsa man ang mga butang magkapadaot sa lawas? Una-una, ang atong lawas dili nimo dilanto, dili nimo taas og katuigan kung ato kining panamas-tamasan, ato kining pasipatan. Panglawas gud, no? Kay kita gitugyanan sa Ginoo. Na, karon unsa may atong buhaton mga kaibigan mga kaigsunan? Ato ba ning buling-bulingan? Ang Dios nagsulti mahitungod sa kaning pagkaon. Gihisgutan evangelist ni atong miagi nga kining pagkaon mao unay number 1 nga ang tao napakyas. Una-una sa atong ginikanan. Unya, kini mangkong pagkaon mao'y gihimo ni Satanas nga mao'y instrumento haron ang tanang tao iyang malimbungan. Tanawa. Si Adan o si Eva, una-una gilimbungan ni Satanas si Eva. Unsay gilimbong? May tungkol sa pagkaon. Niingon si Eva nga mamatay mi kung mukaw mi ana kay nagingon ang Dios pero sa may gilimbong ni Satanas. Dili mo mamatay. De kay mahimo mong gamhanan sama sa Dios kay mahibalo mo sa maayong dautan. Once nga kamo mukaw ni ana. Na kaning tao kay walay gahom usab. Nadala sa limbong. Ning kaon kaya, kumusta man ang tao? Walang matay? Patay. Muna si Satanas, mo'y gitawag sa English nga, the great deceiver. Na kung ma-deceive ta mga kaigsunan, unsa may mahitabo nato. Ang Diyos, sumala sa itong pagtuon, mubalik. Muna nga gikinahanglan mga kaigilaan, mga kaigsunan, ang atong lawas, ato gyuding ampingan kay nganuman. Maunay balikan sa Dios. Gani bisan na nata sa lubnganan, kung kita magabuhat sumala sa kabubuton sa Dios, banhaw ta niya Kay dili gusto ang Dios nga magpabilin ka sa yuta. Maway inikpalit niya dinhi, magdala siya palos, unya, ang palos nga ihatag kanato, mga kaigalan magsunan, mao ang kinabahigayon. Bisan to anata sa lubnganan, banhaw ta sa Dios, haron nga kung naasa gani siya, atuwa usab kita.
maunay tumong og tuyo sa Dios. Pero ang mga katawhan nga gusto sa Dios nga daton dito sa langit kanang wala magbuling-buling sa iyang lawas. Na? Ang pangutana karon, kung ang tao magbuling-buling sa iyang lawas gumikan sa pagkaon, ang pangutana, madadton ba siya sa Dios ngadto sa langit? Dili. Kay nga naman, imong mabasa diha sa Ikadong Korinto kapitulo 6 bersikulo 17 nga nang Ginoo, dili ka maghikap og mahugaw. Hikap lang gani mga kagilaan, mga igsunan. Kaya ron hinangpunon ko kamo na kung hikap taghugaw. Unsa man ni mga hugaw ato na nang hisgutan ni atong miagi, ato na nang natun-an. Nan kani usab nga deceiver si Satanas naghimo usab og ahente, nagbutang usab og ahente dinhi sa ato ang kalibutan nga atong nahimutangan, moingon nga adili man mumaunsa ni ana. Kanang giingon sa balaang kasulatan nga dili napakaunon, dili kaunon ang mga mahugaw sa una rin man ang panahon man na sa mga Israelita. Sa mga Hudiyo rin man na. Mga kahigalaan, mga kagsunan, kita tao. Sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang tao kasama niyang dagway. Kung maingon ta nga sa mga Hudiyo rin na sa mga Israelita, kumusta ka man? Dili ka tao? Gihimo ka nun sa Diyos tao. Haron nga moalagad niya. Gihimo ka sa Diyos nga tao. Haron musunod sa ihang mga kasuguan, mga kabalauran. Kanang katarungan nga sa mga Hudiyo na mga kigalan, mga kaisunan, mao kana ang katarungan nga gihimo ni Satanas, gisulsol sa hunang-huna sa mga tao nga misulti ni ana kay gusto niya tanang tao iyang malimbungan. Magbantay na mga kiglaan, mga kisunan. Yan, dagan dayan sa buhat jis. Batay ha, paglawas ni mga kiglaan, mga kisunan, kita ang itugyanan. Buhat jis. Ingon dayon, ikaw, bumangon ka, Pedro, o umihaw ka, o kumaon ka. Nga, ang sugilan nun, niingon si Pedro, dili ko Ginoo kay wa pa ko makakaon og mga mahugaw o dili binalaan. Unya nahitabo sa tulo ka higayon. Mga kahiglan magsunan, kung imong tuna ng balaang kasulatan, adunay tulo ka mga hintil nga gisugo si Cornelio pagkuha ni Pedro dito sa Hupi. Tulo ha? Tulo ka mga hintil. Nganong katulo man itong mahitabo? Tungod kay ang tao nga gisugo ni Cornelio nga mga hintil, ihang mga sakop, tulo, puro to hintil. Mao to nga nahitabo sa makatulo. O diyan pagkamana, gibira dito sa langit. Wala ihuwan din sa iyong tao eh. Gibira dito sa langit. Buti pasabot, ang pananahon nga gipakita sa Ginoo ngadto kang Pedro, mahitungod sa pagkaon nga naang tanang klase sa mga nagakasaguyod, nagakamang. Buti pasabot mga mahugaw. Kay ang mahitil giila sa mga Hudiyo nga hugaw. Mao biya to nga katulo to nahitabo. Kay nga gisugo ni Cornelio tulo ka buok. Unya, kung wala usulti ang Ginoo ni adto, ang pangutana, mukuyog ha si Pedro adto, nga puro man tong mga hintil, mga hugaw man to. Pero sa ingon si Ginoo, ayaw pag-ilha nga hugaw ang mga butang. Mga butang ha? Ako pangutana, ang tao butang dili. Butang mga kaglaan, mga kaigsunan. No, dili na to ilhon ang tao nga butang nga mahugaw dili binalaan kay nganuman gipakamatyan na sa Dios. Wala na gipili ang Dios, mahudiyo man ka og mahintil. Basta namutuman ka sa sugo sa Dios, ikaw ilhon nga katawhan sa Dios. Mauna kita karon mga kaglaan, mga igsunan. Apan ana usa mo ingon,
Adili lagi, gihinluan na sa Dios ang tanang pagkaon. Himbawi mga kahigalaan, mga kaigsunan, sa diha pa lang sa arka, gihatag na sa Ginoo ang tanang mananap na mahugaw o dili mahugaw o mahinglo. Nganong gibutang to? Haron kita kamo, ako sulayan sa Dios kung asa taman ang atong pagtuo niya. Kung kita moalagad ba niya? Ha? Nakaron. Kay kita gitugyanan man sa tanang butang. Musunod ba ta sa Dios o dili? Mo na pangutana karon. Oh. Mahitungod na usab sa ako ana, nag-ingon dinhi. Adunay mga magwawali nga nagresulti ang ginharian sa Dios dili kalanon, dili ilimnon, kung dili pagkamatarong, pagkidait o kalipay diha sa Espiritu Santo. Mabasa man na nimo mga kiklaan, mga kaigsunan diha sa Roma 14. Pero tanawa, nag-ingon diha, sugda dinhi sa 14. Roma 14:14, paingon sa 21 o hantod sa 23. Basahan naglargo mga kaiglaan, mga kaigsunan. Unsay gipasabot diha na? Dinhi sa 14 pinaagi sa Ginoong Hesus gayon o masaligon ako nga walay butang nga mahugaw diha sa kinaiya niini. Gisgutan ang kinaiya. Unsa may kinaiya nga? Unsa may kinaiya sa baka? Unsay kinaiya sa kanding? Unsay kinaiya sa karnero? Nga gisugo sa Dios mo itong kaunon. Walay hugaw ni ana kay kana mo nay kanunon. Dili itong mga mahugaw kay dili ito kanunon. Ang gisugo sa Ginoo kanang gingon nga dili hugaw. Muna siya kanunon. Pero ang hugaw di yun na kanunon. Ang maingon dayon nga gihinluan na lagi sa Ginoo. Andang biruan na subjects mga kahilaan. Kaning mang baboy. Na ay magwawali nga nag-ingon, kanang baboy, hugaw na siya kung buhi pa. Kay mulunang magyud na siya. Muligid magyud na sa iyang hugaw. Pero kung imuhan ang ihawon, imuhang kiskisan, dayon imong litsunon, dili na nahugaw. Kay nga naman, gilitso naman. Kinsa may makakuha o hugaw o hinlo ikan sa mahugaw, ulay mausa. Sumala sa hog. Balikon ako para nga makuan yun ta mga kahigalaan, mahibalod ta. Walay usa nga makakuha og hinlo gikan sa hugaw. Ni Andre, kinsa makakuha og usa ka butang nga mahinlo gikan sa mahugaw? Kinsa kuno? Kanang mga limbungan, kanang maglilimbong. Moingon day nga dili nahugaw, nga sa ato pa, sila may nagkuha, dili ang Dios. Ang tao, may nagkuha, dili ang Dios. Padayon ta, nag-iyon dire, walay mausa nga makakuha og hilugikan sa mahugaw. Kung ang atong lawas mga kahiglaan, gitugyanan ta sa Dios ini kay ang atong lawas templo sa Dios. Sumala sa 1 Corinto 3:16, templo ni sa Dios. Kunya atong hugaw-hugawan, di kay tapay ka puno hugaw Kana pang isulod sa atong tiyan. Unsaon man nato mga kahiglaan magisunan, haron nga kita mahinang punon sa Dios. Dili ta magpadala mga higala sa sulti ni anang mga maglilimbong. Nga ang amahan ni ana mao si Satanas galimbong. Ang Ginoo misulti nga dili na niya ilisdan ang iyang pulong. Siya man nagsulat ini. Siya nagsugo ni Moses nga isulat. Unya karon kuan lang pud sa tao nga ingon nga wala na. Parehas ra na siya sa kuan ba? Parehas ra na siya nga nag-ingon nga
itong istorya nga, giingnan siya sa usa ka tawo. Ang usa ka tawo nagbaklay. Unya ning agi siya sa nakaaga abot siya usa ka balay nga nangutanag maagian ba na diha na? O manong maagian na diha dapita. Pero ayaw agi diha karon kay naay putsyukan diha nga nagtabog, nagbalay. Ayaw agi diha. Na kay ang tao kay di man patuo kay moagi man gyud. Unsay nahitabo? Gipaak siya sa putsyukan. Nagigipaak siya sa putsyukan unsay nahitabo niya na ospital. Naingon anak mga kaibigan magsunan. Gipasidan ana ta sa Ginoo nga ayaw kaon ana kun ikaw mo kaon ana unsa man ka. Sunugod jud ka sa kalayo sumala sa Isaiah 66 17:18. Og tanang mga dulumtanan unya mo kaon ka. Nagpanamastamas ka sa mga butang nga gitugyan sa Dios nga hinato alang sa maayong panglawas. So, unsa may angay natong buhaton mga kaibigan mga igsunan? Karon kita makahimutan sa Dios. Wa nay lain. Sumala sa Ecclesiastes 12:13 mao na ning tanang mga butang naibawan na nato. Kadlo lang ang Dios mura na itong gikinahanglan mga kaibigan mga kaigsunan. Aron nga ang Ginoo mahimuot jud nato. Kay walay tao nga luwason sa Dios nga masinupakon sa ihang mga kabalauran mga kaigsunan. Hinumdumi nga ang mga tao nga gikuha sa Dios gikan dito sa Ehipto paingon sa yuta sa Kanaan pag-abot nila sa Sinai ang mga tao nga gikuha sa Dios gipanglaglag kadtong mga tao nga misunod o mituo sa apostasya nga gihimo ni Aaron dito sa tiilang sa bukid sa Sinai. Ang pagkaon gihimo usab kining apostasya. Anong apostasya man ni? Dili lagi nimo pag tumanon ang imong kaugaling gusto. Ang gusto sa Dios mo imong tumanon. Mo na nga kung imo gani supakon ang sugo sa Dios, ikaw nahimo ang magsusukol o misukol ka sa Dios. Mo nagikinahanglan nato mga kaiglan mga kiisunan nga ato gayong timan-an. Tinugyan Dios yan nato sa buhat. Isutan manis ang iagi mahitungtan ni paninapi. 10% ba kung ikaulo? Daghang nag-ingon nga ang kanang gitagaan og authority sa Dios maulamang ang mga libihanon. Insakto na mga libihanon na kaya ato nang mabasa din sa Levitico. Atong basaw ra gud. Levitico. Ya. Nera. Sarang ni. Sakto na mga kaibigan, mga kaigsunan. Nga kita o ang gitugyanan sa Dios sa pag kuha sa ikapulo mao ang mga libihanon. Kaya ang libihanon mga kaibigan, mga kaigsunan, asa na ni? Mao ni siya ang gitugyanan. Nanara. Numeros mga kaibigan, mga kaigsunan, dili Levitico. Numeros kapitulo 18. Versikulo 7. Sugdo nato sa 6 mga kaibigan, mga kaigsunan. Nagingon dire, ug ako aniya karon akong gikuha ang inyong mga igsuon nga mga libihanon
gikan sa taliwala sa mga anak sa Israel. Kaninyo sila may usa ka gasa nga gihatag ngadto kang Jehova sa pagbuhat sa pag-alagad sa balong-balong nga pagatiguman. Unsa di ini mga Libihanon? Tagaan sa Dios o gasa nga mo'y mag-aalagad diha sa balong-balong o tabernakulo nga gitukod sa Dios. Og ikaw ug ang imong mga anak nga lalaki uban kanimo magabantay sa inyong pagkasaserdote. Saserdote di ay mga Libihanon, mga kaglayan, mga igsunan. Pagkasaserdote. Alang sa tagsa-tagsa kabutang sa halaran. Alang ni ana, ang ana sulod sa tabil, o mag-aalagad kamo. Ako maghahatag kaninyo sa pagkasaserdote, ingon nga pag-alagad nga gasa, ug ang dumuloong nga muduol pagapatyon. Na kay ang isang Libihanon saserdote. So kinsa man ni sila? Unsa man ilang buhaton? Ang Libihanon mga kagilaan, mga igsunan, mao'y gitahasan sa Ginoo, mao pagkuha og mga ikapulo. Ato kini mabasa dinhi sa 24. Ato basahon. Nag-ingon dinhi 24 o 26. Nag-ingon kay ang ikapulo sa mga anak sa Israel nga ilang gihalad ingon nga halad nga binayaw kang Jehova, akong gihatag na panulundon sa mga Libihanon. Panulundon day na sa mga Libihanon. So eksakto nga ang ikapulo ang mukuha ang mga Libihanon. Na ang pangutana, doon na may magwawali nga nag-ingon nga Libihanon ra ang gitagag authority pagkuha sa ikapulo. Na, kung ang Libihanon ra ang gitagag authority sa pagkuha sa ikapulo, nganuman nga ang mga pare dili man na sila mga Libihanon, mga Romanhon man na, ngano nga mo kulikta man og ikapulo o gismos. Tanawa ha, di ba panglimbong? Muna ito ibutang mga kailan magsunan, dili niya mo pangdaot. Nga mo sa tinuod lang. Ang reality lang. Nawalay katungod si bisan kinsa nga anaa sa Roma nga mukulikta og ikapulo. Kay Libihanon ra, kinsa man ning Libihanon? Mga Hudyo. Mga Israelita. Kay mao ni ilang panulundon. Buti pasabot ilang pag-alagad ngadto sa Dios. Kay sila wala tagay og bahin sa yuta. Ang ilaha, ang mga ikapulo lang diha sila mokuha og pagkaon sa ikapulo. Kay mo na gihatag sa Dios ngadto sa mga Libihanon. Buti pasabot ang kutob sa moalagad sa Dios dito magkuha og ikapulo. Mao na gani nga diha sa unsa ni dinhi sa 1 Corinto 9 nag-ingon si Apostol Pablo, atong basahon ra gud ni. Nag-ingon dinhi 9 versikulo 13. Nag-ingon si Apostol Pablo, wala ba kamo masayod nga sila nga nag-alagad sa templo nagakuha sa ilang pagkaon gikan sa templo? Mao na siya kasi nag-alagad sa templo, mga Libihanon. Mga Libihanon, dili mga Romanhon. Una labing tinuod mga kaglayan, mga gisunan. Busa dili ta palimbong niya na ngayon nga ang pari lang. Dili. Kaya ang pari Romanhon na. So wala sila tagay authority, ilala nang gi-claim, which is nga wala sila subukas sa Dios. Nakita may tuuhan, kinsay sundon, ang tao o ang Dios? Na? Ngayon si Apostol Pablo ha? O nga sila nga nag-aalagad sa halaran, magadawat og bahin gikan sa mga halad inihaw. 14. Sa ingon nga paagi ang Ginoo nag-ingo, nagsugo nga ang mga nagasangyaw sa maayong balita magakuha sa ilang panginabuhian gikan sa maayong balita. Sa ato pa, kung ikaw magsangyaw sa pulong sa Dios, diha ka mokuha og imong pagkaon. Na pangutanan, kung di ka mokuha og pagkaon gikan sa diha sa templo, mabuhi ka?
Kaya ang imong trabaho pagsangyaw man, dili man ka magkapanguma, ay imong trabaho pag-alagad man. Di man ka magkanegosyo kay pag-alagad man ka. Mauna nga ang mga katawan sa Dios, dili mo engage og business. Kaya nga naman, giswelduhan sila sa Dios. Gipakaon sila sa Dios gikan sa templo. Unsa may naa sa templo? Atong kasahon ni Nehemias. Nehemias mga kagilan, mga gisunan. Nagyong dire. Esdras, Nehemias. Nehemias, Kapitulo 10. Nagyong dire. Nehemias Kapitulo 10, versikulo 38. Og ang saserdote, ang mga anak na lalaki ni Aaron, igakauban sa mga Levihanon. So ang mga saserdote, anak ni Aaron. Na, ang kanang mga labaw o mga leader diha sa dakong pundok sa nagaangkon nga mga Kristohanon, mga anak ba na ni Aaron? Kung kuhaan manggaling natong base ang kaning pagkuligta sa ikapulo? Kung kuhaan natong base ang pag-alagad sa templo? Ang kanang mga dakong mga simbahan diya sa nag-angkon sa dakong pundok nga nag-ilaga mga Kristiyano, ang pangutana, ang Diyos ba'y nagsugo niya na? Kamu na'y hukom ni anak mga kigalaan mga gitsunan. Kamu na'y bahala pagsabot ni anak. Ang gisugo sa Dios nga mahimong saserdote walay lain kaliwat ni Aaron. Dayon ang kaliwat ni kaning mga Levihanon, mga anak ni Libay. Ang ilang katungdan na maulang pag-alagad sa templo. Dayon, sa diha nga ang mga Levihanon manguha sa mga ikapulo ug ang mga Levihanon magadala sa ikapulo sa mga ikapulo ngadto sa balay sa among Dios, ngadto sa mga lawak, ngadto sa tipiganan sa bahandi. So ang mga Levihanon di ay mudala sa mga ikapulo ngadto sa lawak nga pagabutangan sa bahandi. Asa man ngadto sa balay sa Dios. Unsang balay sa Dios? Templo sa Dios. Na siya mga kiglaan, mga kisunan. Di ta magpadala sa bisan unsang paglimbong ni Satanas dinhi sa kalibutan. Basahan ninyo ang balang kasulatan. Haron aduna kamoy gahom kalig-on sa pagbarog sa kamaturan nga inyong nabatnan gikan niining balaang kasulatan. Kay mao na ang tibuok katungdanan sa tao. Busa mga kahiglaan, mga kaigsunan. Atong masayran karon kung unsa pa jud ang mga butang nga gikinahanglan sa tao nga atong mga pagabuhaton. Isip nga tinugyanan sa Dios sa tanang mga butang. Evangelist. Salamat Elder Pasukin sa topic nga ato pagatun-an karon. Abi mo mga higala o mga kaigsuonan, ang atong pagtuon karon alang kanatong tanan dili ni paghukom kundi alang sa atong pagtuon sa balang kasulatan tungod kay nasayod ta igsuon nga kita ang Dios mo'y nagbuhat nato. Ang Dios mo'y nagbuhat sa tanang tao. So karon kay ang Dios man mo'y nagbuhat sa tanang tao, ang Dios igsuon nasayod kung unsa ang maayo alang kanato. Unang atong gitun-an mahitungod sa pagkatinugyanan sa atong kaugalingon nga lawas. Unya gusto sa Ginoo igsuon masabtan ug masayra nato kining atong pagtuon. Usad kini ka importanteng bahin sa atong lawas tungod kay sa diha nga magmasakiton na ta
ay man dayon tamo hangyo sa Ginoo nga tabangi ko Ginoo. Tabangi ko sa akong sakit. Kung imong tan-aw ang nakasulat sa balaang kasulatan, mubasa tayo igsoon sa kateksto. Doon ay gisulti din yung igsoon sa Exodo Kapitulo 15. Diya sa iyang versikulo 26. Nag-ingon ang Ginoo. Kapitulo 15 sa Exodo, versikulo 26. Matod pa sa maong teksto igsoon, miingon siya, kung maminaw gayud kamo kanako, ang Ginoo nga inyong Dios, ug buhaton ninyo, ang giisip ko nga matarong ug magtamod kamo sa akong mga sugo ug magtuman sa tanan kong ipabuhat kaninyo, dili ko kamo kastiguhon sa bisan unsang sakit nga akong gipahamtang sa Ehipto. Ako ang Ginoo maoy mag-ayo kaninyo. Buot ipasabot mga minahal o mga higala nga kaning atong kaugalingon, dili ta makaingon nga unsa may lagot nimo ug magpalit ko og ilimnon nga makahubog nga wa man ko mangayo nimo kwarta. Unsa may labot nimo ug malipay ko sa akong gipalit. Kuri ka, igsoon, minahal ng higala. Pero gusto sa Ginoo nga ikaw, ako, kitang tanan, ug musunod ta sa iya, wala daw sakit ipahamtang sa ato. Ito ang Ginoo. Muna iyang gisakan. Karon, anita sa pananglitan, daghan nga mga tao ron nga gitawag og kana pretender. Paakaron ingnon. Na siya nagtuo sa Ginoo. Siya doon na siya Ginoo. Pero ang problema igsoon, dili mo tuman sa gisugo sa Ginoo. O sa kapananglitan, nagsugo ba ang Ginoo nga kana mugamit kag tabako? Nagsugo ba ang Ginoo nga paimnon ka o makahubog nga ilimnon? Sa record sa balaang kasulatan mga kigsunan, atong basahon ang giisgutan sa tambag sa atong Ginoo diya sa Proverbio Kapitulo 20 versikulo 1. So may giingon, Kapitulo 20 versikulo 1. Ingon ang maong teksto mga kaigsuonan matod pa sa Ginoo. Ang bino mao'y usa ka tigtamay. Ang maisog nga ilimnon mao ang sabaan. O bisan kinsa nga masayog tungod niini, dili manggialamon. Walwal. O palahubog ka igsuon. Matod pa sa Ginoo, dili ka maalamon. Walwal. Ngano man, ang Dios dunay katungod sa pagbadlong nato. Ang Dios dunay katungod alang sa pagpahibalo kung unsay angay natong buhaton. Dirita sa tabako. Atong nabagtayan igsuon nga kana ganing dagko nga tindahan. Sa pagbasa daan nimo, nag-ingon daan nga ang sigarilyo makadaot sa maayong paglawas. Gibinisaya, Aron masabtan. aron masabtan gibinisaya pagsulti nga ang gobyerno nang hinaw. Ang gobyerno nagpahibalo nga ang pagpanabako makadaot sa panglawas. Daghan nga mga makita o mabasa nimo nga ang tabako number 1 nga makahatag og kanser mga kaigsuonan diha sa lawas sa tao. Nakaron, kumusta man ang
pag-atiman nato sa atong panglawas. Kay kita mismo igsuon gitagaan og kahigayonan alang sa pag-atiman sa atong panglawas. Ato bang gisunod? Ang Ginoo nag-ingon, bawal ang pag-inom og makahubog nga ilimnon. Kay kung mahubog ang tao, dili na ka manggialamon. Unsa ang dako nga kaso sa tibuok kalibutan nga naa karon sa sulod sa bilangguan nagagikan sa ilimnon nga makahubog. Daghang namatay evangelist. Daghang nakahimo og rape, daghang nakahimo og krimen tungod sa ilimnon nga makahubog. Bawal sa mga Kristohanon nga maghimo niini. Igsuon ang pagpanabako number 1 nga pumapatay sa tibuok kalibutan kay kanara nga baligya nga nanghinaw ang atong gobyerno nga ang pagpanabako makadaot gayud sa atong panglawas ug nagpahibalo ang gobyerno may tungod sa kaso sa sigarilyo. Mga minahal nga mga igsuonan, gusto sa Dios igsuon nga niining taknaa atong mabatnan ang mga butang may kalabutan sa atong pagkatinugyanan. Karon nagtinugyanan sa atong kaugalingon, pwede ba ta maghubog? Maulaw ta sa Ginoo igsoon, o di ka maulaw sa tao, maulaw ta sa Ginoo, kay siya mo ay nagbuhat nato. Pwede ba nga manabako? Bawal ang pagpanabako. Pagmama, giisgutan sa balaang kasulatan, mga kigsunan, bawal. Kumusta man ang pagkatinugyanan sa salapi. Kumplito, mga minahal, kahigala o mga kigsunan, atong tan-awon ang gisgutan sa balaang kasulatan. Bililhon alang kanato ang mga igsoon nga nini mga taknaa mabati nato ang mensahe gikan sa usa ka mapagarbuhon nga mensahe sa atong Dios. Una sa tanan, masabtan nato nga si Abraham nga mao ang atong amahan sa pagtuo. Si Abraham igsoon mao'y gitawag og amahan sa pagtuo, mapanalanginan ang tibuok kalibutan pinaagi kang Abraham. Si Abraham mao na ang atong idol. Kumusta si Abraham? Naghatag si Abraham og ikapulo. Kay nga naman unsa man ang nakabutang sa balaang kasulatan, atong basahon ang naanda nato nga teksto mga igsoon. Ang Malakias Kapitulo 3 versikulo 10 naghisgot, ingon ang atong Ginoo igsoon, dad-a ang tibuok nga ikapulo ngadto sa akong balay aron dunay kalanon sa akong balay. Kama. Dad-on sa balay nga alam ko anan aron dunay kalanon sa akong balay. Unsa may kanon hugdon ug tuha? Ha? Walay ibilin. Unsa may makaon? Kumusta man ang gisulti sa Ginoo? Atong revision, mga higala, mga igsoon, atong revision nga ipadala ang iyang bahin ngadto sa balay niya aron dunay kalanon diha sa akong balay. Unsa may kalanon ug hugdon ug kuha? Ay lang ta moingon nga watag tag ikapulo unya hugdon ug kuha. Walay makaon sa tigulang sa iglesia, walay makaon sa mga nanimba sa balay sa Dios tungod kay gihurot ug kuha. Yung daw na pag-iingon, makapangawat ba ang tao sa Dios? Utso, ipangutana biya. Ha? Ug ang tubag kita mo imutubag ana igsoon. Atong tan-awon ang gisulti sa atong Ginoo. Ang gisulti sa atong Ginoo igsoon, bawal ang pagdugang. Bawal pun ang pagmaynos. Unsa iyang gisulti mao ni ang atong buhaton. Pero mayon ka nga dugangan. Kaning ikapulo dili pa ni paigo kay naa pay laing ikapulo. Dili na nakabubuton sa Ginoo igsoon. Dili na nakabubuton sa Ginoo. Kabubuton na sa kaaway sa Ginoo. Nganuman ingon ang atong Ginoo igsoon, imo ang pagtrabaho, ako ang ulan, ako ang init.
Ako ang yuta, Mm. pero imo ang pagtrabaho. Sa diya nga mo trabaho kay igsoon magnegosyo ka, mag-umaka, dunay kapital. Mm. Sa diya nga dunay kapital, mangutana ang usa ka pilikita nimo Mm. karon. Tug-an ka mo ni atong gross Mm. nga income sa mga harvest. Pilay gasto? Ning gasto ko anig 5,000. Mm. Pila ang imong nakita sa gross nimo? Nakita ko og nahalinan ko og mo anig 15,000. Mm. Ang giingon sa Ginoo, kuha ang imong kapital. Mm. Kuhaon nimo ang imong kapital, pilay bilin? Jismil. 10,000. Mm. Ingon ang Ginoo igsoon, bahina og kapulo. Mm. Kuhaan na pud ang siyam. Mm. Kay mo na. Mm. O ang akong bahin Isa ra jud. nga ikapulo dadas sa balay alam ko anan aron dunay makaon sa akong balay. Mao na ang reality mga higala ug mga kigsunan Mm. nga naay kalanon diya sa balay Mm. sa Ginoo. Mm. Dili kay hutdon og kuha. Mm. Dili kay dulog buwangan na pun og laing ikapulo. 20% na evangelist. Dili na igsoon iya sa Ginoo, iya na sa tao. Yan tao. Ah, Dili nakabubuton. ang mensahe igsoon sa balaang kasulatan gusto sa Ginoo igsoon nga magmensahe ka sumala sa Galacia 1:8 nga kinahanglan aprubahan sa balaang kasulatan. Mabasa ba sa Biblia nga muhatag kag 20% sa imuhang 10% himo ng Dubliho. 20% dubliho na. Wala kay mabasa. Mm. Sa Pinadaya Kapitulo 22 versikulo 18 o 19. Bawal. Mm. Kung imong dugangan ang mensahe, dugangan ang imong silot. Mm. Wa sila kahunang-huna mga minahal nga mga higala o mga kigsunan. Nga sa diha nga imong usbon ang mensahe sa Ginoo, madugangan ang imong silot nga ipahamtang diha kanimo. Mm. Ayaw kanimo tigso. Mm. Kung doon na mo'y pangutana, ibutang sa comments kay akong tubagon sumala sa balaang kasulatan. Mga inahal nga mga higala o mga kigsunan, niningtag na sa kabuntagon. Atong hunahunaon nga gusto sa Ginoo nga masabta nato kung unsa ang iyang ipabuhat kanato. Basa tag teksto igsoon. Sumala sa proverb sa Deuteronomio Kapitulo 8, versikulo 18, nag-ingon ang balaang kasulatan. Hinumdumin ninyo ang Ginoo nga inyong Dios, kay siya ang naghatag kaninyo gahom aron kamo mga dato. O niining paagiha, gipamatud-an niya ang kasabutan nga iyang gihimo tali kaniya og sa inyong katigulangan. Mm. Kasabutan din. Usa ka agreement So igsoon. kasabutan. Gusto sa Ginoo nga atong sundon Mm. ang mga butang may kanabutan sa ipabuhat sa Ginoo karon. Mga minahal nga mga higala ug mga kaigsuonan, usa sa mga butang nga dili nato makalimtan sa tibuok natong kinabuhi nga ang Dios ra mismo mo'y dunay katungod alang sa pagbadlong sa ato nga mga kinabuhi. Kay siya mao ang nagbuhat nato. Siya dunay katungod sa pagbuhat sa atong kaugalingon. Ingon ang Ginoo, mao ni ang inyong kaunon. Mm. Mao ni ang inyong imnon. Mm. Nagpasidaan ang atong Ginoo. O kung imong basahon sa balaang kasulatan sa mensahero nga si Apostol Pablo, nagpahinumdom si Apostol Pablo nga matod pa niya Apostol Pablo sa unang Korinto Kapitulo 11 versikulo 1, magmaawaton kamo kanako kay ako nagmaawaton kang Kristo. Sundo nato igsoon ang reality sa mensahe ni Apostol Pablo. Kay ingon siya, sunod kamo kanako kay ako nagsunod kang Kristo. Sa unang Pedro Kapitulo 2 versikulo 21, nagmensahe si Kristo mga minahal nga igsoon nga matod pa niya, di pa nagtawag ko kamo
din ako nagantos, naghimo akong panig-ingnan aron kamo managsunod sa akong mga tunog. Ang mensahe igsoon ni Jesus Christ ug ang mensahe ni Apostol Pablo mao ang atong basihanan aron atong maangkon ug unsa ang atong pag-atiman kay gitagaan ta igsuon ug usa ka importanteng bahin sa atong kaugalingon unsaon nato pagdumala ang atong kaugalingon. Unsaon nato paghimo kining mga butang nga gipiyal sa Ginoo kanato. Atong nasabtan igsoon nga gusto sa Ginoo nga kitang tanan mapanalanginan. Gusto sa Ginoo nga masabtan nato kung unsa ka importante ang ikapulo sa atong kinabuhi. Kaming mga evangelis igsoon, mga minahal nga higala. Usahay, ingon si Apostol Pablo, magmaalamon kamo sa inyong pagdala sa mensahe ngadto sa mga tagagawas. Why? Dunay panahon nga mukuot ka ilder sa imong kaugalingong bulsa para imong ihatag aron makapakaon ka sa imong Bible study. Dunay mga panahon, mga higala o mga kaigsunan nga ang imong balon alang sa imong paniudto ihatag nimo sa imong Bible study ug ang imong gikaon mao ang iyang pagkaon nga kamantig. Sa pa ang imuhang pagkaon nga maarang-arang atong ihatag ni atong wala pa gyud makakaon. Yes. Kaya katong pirmi nila ginakaon, mo ay atong Mo ay atong kaon. ginakaon. So mo na ang atong kinabuhi. Mo na atong kinabuhi. nga magmaalamon ta. Malam. Dunay mga panahon, mga kaigsunan nga dili na ta. Kami mga mensahero, dunay mga panahon nga dili nami moabot pa nga mangita kami sa treasurer. Nga naman di anang panahon nga gikinahanglan nga imong ihatag ang ilang gikinahanglan. Usa sa mga butang kining ikapulo atong gisbutan karon. Bililhon kayo ni igsoon. Munang dili ni nato panamastamasan. Dili ni pwede nga atong additional lang og 20%. 20%. Dili pwede nga atong rebayison nga atong kwarta nga niya sa balay lang punan hutdog ug buha ug wala jud intaw mga bilin. Ya kay naamon jud manimba nga nakay bisita. Pag abot sa paniudto, kinsa may mugasto diha. Di ang elder, Ang elder, mo ay mag-abaga. Kaya nga naman, ihurot ang kuha. pagkuhot sa bulsa kay wala may kwarta mangutang sa tindahan ng elder para ipakaon sa bisita. Asa man ang pundo nga bahin sa atong Ginoo diha sa balay lang puanan. Dili na kabukod sa sulod na kaaway Diyos. Ngunay labing Ginoo. Ikaduha, mga minahal ng igsoon. Dili pwede nga atong himuon ang adisyonal sa katarungan sa atong Diyos. Ang atong masabtan mga kigsuonan nga diha sa balay lampuanan, wala man kapugsa nga mohatag ka og ikapulo ug wala kay income. Pero doon na kay income igsuon, imo pong makita nga kaning ikapulo mo ni ang imong gugma sa Ginoo. Ang gugma sa Ginoo mga kaigsuonan, imong gihatag wala man jud kay lain. Ang halin sa imong kanang tangkong mura ni ang kita pero akong ikapulo ni apoy 5 pesos. Salin sa akong tangkong. Pag abot sa lamisa, giampuan sa elder ang imong 5 pesos igsoon. Amahan nga balaan ako nagaampo kanimo nga ang nagahatag niini mapanalanginan ang ilang panginabuhi. You see? Ang imong 5 pesos magapanalangin sa tibuok nimong panginabuhi. Munang masabta nato igsoon, masabta nato higala nga kung ang imo nay kapulo mao ni ang imong buhaton kay reality. Katungdanan nato igsuon minahal nga higala
may kalambigitan kini sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang pagsunod sa kasuguran sa Dios. Elder Pastor. Mauna siya mga kahiglaan, mga kaigsunan. Ang atong katungdanan mao ang kanang mga butang mauna siya ang gipiyal sa Dios nga ninato. Apil na ang atong lawas. Apil na ang ato ang mga buhol-bulhaton. Apil na ang ato ang mga sunod sa mga kabutong Diyos. Ang gipangita sa Ginoo mga kagilan magkisunan. Kana bang dili ka mugawas ni sa iyang mga pulong? Kay kung mugawas gani ka ani mga kahigalan mga kaigsunan, ikaw nagbuot-buot ka sa imong kaugalingon. Ug mao nay gusto sa kaaway sa Dios. Mao biya na nga ang mga ubang mga kuan mga sikta naghimo og mga balaod nga sila kaugalingon gitawag og mga tradisyon. Nagbuot-buot man na kanang tradisyon nga wala man natin ni masulat sa balang kasulatan. Wala di man mabasa din sa balang kasulatan. Mauna nga mga doktrina nga buot-buot ra hinimog tao. Muna mga kiglaan, mga tingsunan. Ato nang nasayran, ani apata sa tunga-tunga nga bahin sa atong pagtuo. Hangyon ka muna mo, mga higala, mga kaigsunan sa unod, kaigsunan sa pagtuo. Sundo ninyo kining atong programa lanong sa kamatuoran. Ayaw ka mo pagkatapos sa pagsunod niini. Kay mao ni nagdala nato sa kinabuhing dayon. Dili ta mosulti sa aning mga pulo nga mugawas ni sa balang kasulatan. Kay kung atong kuhaan ang balang kasulatan, kuhaan usab sa Dios ang atong bahin sa kahoy nga maghatag og kinabuhi. Kung ato usab nga dugangan kining balaang kasulatan, idugang usab sa Dios ang hampak nga idiskutan ni ining balaang kasulatan nga atong mabasa diya sa aning pinadayag kapitulo 16. Bantay ninyo mga biglaan sunay. Kung unsa kasakit kining maong mga hampak. Ang nakaparat mga kahiglaan mga kasunan, kay ang kantong nagatudlo nga taliwas dinhi sa balaang kasulatan na pulo kapilo ang iyang bahin sa hampak ni ipamutang sa Diyos. Inigbalik na unya niya diti. Pagpahamtang na niya unya sa silo. Kung sa sunod higayon mga kiglaan, mga igsunan, wala na tayo higayon. Amo kamong gihangyo sa pagsunod ni. Busa karon mga orasa mga kiglaan, ato iduko ang atong mga ulo sa pag-ampo. Among langit ng amahan, Diyos nga walay katapusan, magbubuhat sa tanang utang, makita o dili kita, lakip ng among kinabuhi, kalago og espiritu. Nagapasalamat kami kanimo, nining rasa nga din ikaw, nagamaluluyon ka namo. Naguban ka namo, nining mong programa, gikan sa alas 11, hantod ining takna sa alas 12. Ikaw nagapanalangin, nga di nakahimo gayud kami, sa pagtudlo sa mga katawhan, nga nagasunod nining amo ang programa lanog sa kamatuoran. Daghang salamat sa grasya o panalangin sa mga panglawas imong gihatag kanamo. Daghang salamat sa mga butang nga among nabatnan. Kalabot sa amo ang panginabuhi sa lawas mo nga panglawas. Daghang salamat sa kahigayunan nga ikaw nagauban kanamo sa tanan namong gimbuhaton. O kining orasa, nakahimo kami sa pagtapos. Nag-aampo kami diha kanimo nga mga kaigsunan nga ana sa ilang panimalay ug bisan asa silang depita karon na nahimutang nga nagsugasunod ining maong programa, panalanginan mo sila, ablihi ang tambuanan sa langit sa pagbukbok sa grasya nga angay nga among pagadawaton kaming tanan nga aning bando sa mensahe sa tulo ka manulunda. Nga kami
makabaton og maayong panglawas ug dili ka kami kakabsan sa tanang butang among gikinalan sa matag adlaw kalapot sa pagkaon nga material labaw sa tanan Ginoo pagkaon nga espiritual. Panalangini ang ilang mga pangita, mga patigayon sa panginabuhi, pagpanguma, pagbuhi og mga kahayupan, negosyo, panagat ug uban pa nga patigayon sa panginabuhi. Haron sa ingon sa matag adlaw nga gikinahanglan dili gayud kakabsan og makahimo sa pagsunod niining programa lanog sa kamatuoran part. Ingon man ang mga katawhan nga nag-anto sa balatian, Ginoo kami nag-ampo kanimo nga ayon mo sila. Uban kanamo sa tanang higayon sa among kinabuhi nga imo gitagal kanamo mabatan ang among paglawas. Ug ingon man ipahilayo kami gikan sa tanang matang sa mga katalagman disgrasya sa mga kalamidad nga nagapakitabo na dinhi sa among palibot. Luwasa kami Ginoo, kaming tanan nga naningkamot sa pagsunod sa imong mga kasuguan o kalagdaan. Ayaw kami papasagdi sama sa imong pag-atiman sa amo ang mga katigulangan nga sa amo ang mga katigulangan nga tuman sa imong mga kasuguan o mga kalagdaan. Sa among mga patriarka o propeta, nga diin imo silang giluwas, gikan sa baba sa kamatayon, maingon man sa amahan, luwas kami. Niining panahon karon nga ana na sa nag-uum na sa mga kasamo. Ginoo, kami nasayo ni ikaw, dili gayud magabiya kanamo. Lamang nahatagan mo kami o kaliguon sa among pagtuo, nga diin kami makabarug sa mga pagsulay ng mudangat sa among kinabuhi. Mao lamang kana ang among ginapangayo nga dili mo lang kami kakabsan sa mga butang among gikinahanglan. Kay kini tanan among gipangayo giampo, gisalig ug gitugyat ang tanan sa kang Kristo, imong bugtong anak, among Ginoo ug manluluwas. Amen. Amen. Daghang salamat mga kahigalaan, mga kigsunan. Sa sunod higayon, hangyoon ko kamo sa pagsunod ni natong programa. O aduna kita mga kahigalaan, mga kaigsunan, pahati sila. I-share ninyo mga higala ang kining maong programa. Haron sila makabatok usab o kaluwasan. Uban ka natong tanan. Inigbalik sa Ginoo, mo ay atong handom na kitang ranan makakuyi kaniya ngadto sa langit ng kulian. Daghang salamat ug kini sinunod pasukin uban ang kandilis sa Frido Pagdibas, uban sa mga kaigsunan niya sa bando sa mensahe sa tulog ng Lunda, magayon ninyo sa sunod higayon ug kaming tanan mao ang mga original na Seventh Day Adventist. Sa sunod higayon, mga kaibigan. Napuluyan